Dali na kay kita rin mamangita yung gamit mo. Uy, sakay-sakay, lakaw rata. Baga pa magkanay mo sinilas. Abaga pa. Oh, di mi kay do ulit kas tindahan. Mupalit ang cellphone niya kanang bag-og yung litis ba? Ya, palitis ako ko busing. Uy, problema na. O sa may gusto mo ng cellphone? Katong gitak-yatak na. Kahuyagin mo mga Yatak na. Pero ang kanindot ron sa mga bagong latest ron nga cellphone kay naanas kabukiran wala na sa siyudad Mo bitaw. Luta lang. oh dia naam ko tindahan dia ato tuon kato sila si Gracia Gaga ba og si Janlio Janin Og kitsa to. og si Alimokoy sila mo gud naninda dia nga nagpa-promote sila promo deng Promo gear og one puro bati tagnaw nga malit pero okay na kayo kay at least naam kang kwarta dia No, puno kay ni busing. Maminaw no, pila ka milyon na ang gidaan mo? Mga milyon 100. Sakto kayo. Ang kanang milyon mo ipalit ko ka ng 100 sa imo ha. Kaya takyata ko kay mo. Yatak-yatak. Nalawson to. Bida jud si Sir Ray. Ay ngano diri man tanya gyud. Display aning bukid maniki sa may mamalit og cellphone diri. Mao bitan ako nahibulngan ko di Sir Day nga diri to pabaligawan ay mura ba na daghang tao diri usaha mo to paghalin ka ani ron. Nya awara gud na mga cellphone nga atong gipang display diri o mga mahalon pagid kay sa tanan. O gani niya ang problema ra ba ana niya ug wa tay halin. Di ta swelduhan pon. Mao lagi ni. Basta lang jud may moagi. Oh dira da Sir. Oy, Gracia. Ay sir, good morning sir. Nya, saman mo display ani atong Okay na mga sir, na-display na pero produkto. kana mi sir ba? Ano diri man minimo gipa-display rong adlaw sir nga bukid man ni kisa mamamalit diri. Uy, na unsa man di ay mo. Dili tanan na muyo sa bukid. Mga pobre. Kasagaran din mga dato na muyo din tungod sa daghan kay mga plantasyon sa tanom din napita. Mo ba sir? Oh sige. Ang hindi napita ang mga litit nga cellphone mo ilang gusto. Kay bisag magdaro sila, yun sila cellphone. Mga bitaw nga anhitan din sa bukid na district. So, ang importante din ha, kung naaga ni mo duol ng mga customer, bisag kung sa pahitsura, bisag kung sa pinaong, Entertainon. tagdan ninyong taro. Kini cellphone na, kay imported man yun sa kamay na siya, mahalin ang presyo ha, bibliha ang presyo to sa ubos. Kinahanglan nga ang inyong presyo ana, times 10 ninyo. Times 10 sir. Nga kini, cellphone na, kay wala man siya suga no, pininig like tira. Amo ay spot. Ibay one take one na siya. Sige sir. Importante is bukid ron napita nga naasip kapin nga lighter ay kusog imang lumboy mga tao diba? Sige sir, ang gusto sa mga tao diri sir nga well nagdaro sila nagpichukol pa rin sila. Ang mga tao di mga dato kayo kaya abi mo sa daghang plantasyon sa marijuana. Marijuana ni sir. Ako diri sir. Dili man ta magbaligya na ang baligya. Ang importante karon nga ikaw mo ayuhon mo kagad mo sa mer. Ano ko? Yan lita mo pa picture gani niyo pati singa ng picture. At kaksan nga ala. Ano po ba ya? Dili kami delikado diri sir basi niya inunog. Na ay magpa-as if diri nga customer niya dagito na hinuon ning mga cellphone nato. Sir, ang kaguol ang. Sige, dali na ka na ma-ris up. Maris up. Dali ra maris up. Sige ka pa sir. Kami bahala diri sir. Tagdag tao nga. Sige sir. Sweldo na mo sir ha? Ay, kabala ka. In times 1 ako yung sweldo. Bungot sa upok dakong kadaot. Sige sir, wala ka sir. Panawag ng customer nga. Sir, cellphone. Sir, cellphone tanin niyo sir. Talawa, dali na naman. Litit kayo ni mga Alitit lagi yung mga cellphone dali. Ana, ay. Sir, alitin sir. Cellphone niyo sir. Cellphone gyud nga mong giara Ari, sir, lingkod, sir. Sibuk-sibuk to kamay. Ari sir. Nawag ko si Sir Ray. Unsa may ganahan ninyo sa usa ka cellphone inyong paliton sir? Kanang litit ron. Alitit? Kanang litit kay gusto na mo nga kanang mo improvise sa dang amo ang mga naong ba o ang amo ang pagabuhaton sa amo ang uma. Ay, kabala ka na sir. Kaya kini amo mga cellphone nga gibaligya karon diri. Pero may mga litit. Puro si litit. Litit ni tanan. Hasta tindira, litit lang yapon. Litit mo dya. Usa pa sa sir, ang gusto nimo sa usa ka cellphone kanang musamot mo kagwapo. Siyempre. Kini sir. Nindot kini. Bagay kay na nimo, bagay na nimo. Ayo kay wala man. Kuan man na siya kari ang nindot para niya. Siya pa may mo. Dili, ma'am. Kini may ako Kana may ako kanang duha. Kanang duha. Paliton ko ning duha. Kini para ni sa ko ang kabit. Unya kana paras ko
Dili ka ganahan sir nga imong testingan. Testingan imong picture kay syempre ug mopalit kag cellphone siguraduhon jud na nimo og nindot na siya quality. Ang una, agi na siya nga nana, kay mo gina-importante ang pag-testing sa pag-selfie-selfie. Ano makita gina to itong Testing ni nawa? sir og selfie og mugwapo ba jud ka. Sige. Na ikaw sir. Kaya hinanlan niya. Kaya ako kay nindot di kay ang Hindi ram ka mo. suga ni lighter oh. Ay, tatara na to. Okay, okay. Nindot, Gini, ay. smile lang. Smile. Ay, kupuha. Kupuha. Sir, sir. Guwapa, bagay min diba? Sir, dire ko sir kay dai suga sir oh. Ay, one take one na sir. Talagsaon sa na silpuna. Ang suga na lahi. Ana, mo litip gini na sir. Ya karon, bayran na nila mo. Unsa man ni ang silpuna? Kana ay na nagibutang muha na kaya to ng bayran. Kaya bulitin na. Yes, sige. No, kudan aning soundbox. Soundbox. Unya, ang akong pangutana ni kung kining cellphone ninyo kay baligya, kay litis man ni, Oh. alitit man ni siya, nani quarantine. Quarantine ko sir. Si quarantine. Quarantine sir, usa tuon mo na mo rigi pang COVID. Hoy sir. Tindira nga wa kasabot ana. Kanang quarantine ba? Nga para akong naay mga diferensya atong mapaayo. Hala ka. Uy, Di man in taon na quarantine sir. Oy. Usa pa tuon mo aning mga cellphone ni among gipang baligya. Ha, nga gipang COVID. Dili na quarantine sir. Warranty. Ah, basta kay naiti, mauna na ang tumoy, quarantine. Una ani warranty. Naunsa gutang ka. Nani warranty sir? Good for 1 year. Oh. Warranty sir, ha, dili quarantine. Imo magi pakuang nga wa tay grado na tas bukid. Ano mo ingon man kag quarantine nga naman sabi tuon mo na mo nga dahil nag-COVID ita dire. Dili good kay ako amang god nga naniguro ko daan kay nagdamag ko ang mahal sa COVID. Kini. Ata imo sa kuno binuang man nimo sir. Dili sakto masad kay ingka nang imong mura naman na sa naging malaria kay di COVID ka ba? Imo mo kong pahiya sa mga babae rin nga naninda ni atong cellphone atong paliton ng tao. Kung sino na masuko magkakipalitan magani ka na kong cellphone. Nya, di sa maya sa mong imo ko mga ako may gadasa sakit din yung COVID. Oh, kay di tinuod. Dili man na COVID ang quarantine nga. Wan, sa COVID man na. Sir, dili lang guro ni na mo ibaligya among cellphone kay gipang COVID mo nya. Di bigan ha mataktan. Dagan sir. Kanawa. Di dagan ni no tungod na imong naw. Kay mura kag di COVID sa ninon, amahan ka sa COVID. Na mo matay cellphone na ni. Pasuko-suko ka man. Kuya ka na ko nga ama sa COVID. Kanay mong naong tanaw ko di ba inahan sa COVID. Magkaya di ko ito ba? Ako tag-iya ni imo sa ang